Chuy. Sa ilingaw na, Chuy. Ako ay dula na pod. Sa pati ay. Chuy, salamat ka sa itong mga subscribers ha, sa YouTube. Nagkakusok atong views dito. Agad, padayon lang. Kung namoy ma-share, share lang ninyo. Sa Facebook pod. Nagadaghan gid atong views. Sukat kong nagbuhat ha. Munang salamat kay sa inyo ha. Og, ay, buinas na po, Chuy. S1 na po ko. Di mag-show ta. Show. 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 Mage ko, mage. Mage. Mage, mage. Mage. Sobra ka na! Kung nasa panahon tayo ng mga samurai, hinati na kita, hindi kita patatawarin at hindi kita pagbibigyan! Pugson ako, magidura ako katon. Pugson dyan ako. Bahala na. Pugson ako, magyudura. Wa ko'y labot. Pugson ako. Bahala na. Maswap lang na akong tank. Yudura na ko. Automatic na. Napakatindi talaga na science sa utak ng tao. Ano nagtong? Ay! Nanay assassin. Nanatay tank. Mas bulaga. Nanatay juhid. Fighter. Marksman. Ay! Unsa pa? Mage na? Ganyan talaga. Talo na naman tayo. Mage na? O pakilata na to na sila. O mga kuyaw-kuyaw ang kilat. Kanang nagdadala bagyo. Okay, free ko na ni. Uy, kaluoy. Ay, ito na ko free. Diba? Naka-skin. Ay, salig sa free, kaluoy. Choy, salamat ko sa Thank you! sa tong mga viewers sa Facebook, YouTube, sa nag-subscribe, labaw na gyud sa YouTube, nag-follow sa Facebook. Salamat kasi inyo, Choy. Gabi akong pasalamat ninyo, Choy. May na lang ang atong video. Ina-appreciate ninyo. Salamat kayo. Padayo lang sa pag-share sa inyong mga kaila. Tanaw lang good. May ginagmay lingaw ba? Seryoso ta pa magdulag email. Pero haluan na itong lingaw. Katawanan. Di po kay board. Kay mga respeto ko na sa mga MR player. Di nga. Seryoso ang gabang ng dula. Sasabihin ko na. Welcome to Mobile Legends! Hotdo na to ni sila. 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Umay na daw, umay. Galing ka, umay. All troops deployed. Ari, ako'y top. Let's see who has the first. Di ka, solo ka. We still Gilang kay, daog ta. Tuod na ako. Wala mo na yung mag-boot. Ako na lang eh. Sumuka ba ninyo eh. Statwa sa. Okay, di ba? Mugas og lifestyle ito. would you like to have a drink with me? Oh my God, oy! First blood. Kasakit ba ito yung gibuhat? Oh my God. Gunggong ka! Namatay ta na. Ay, spiat ko da. Diba mga go for ito ba? Chillax lang. Turtle. Ay, naku, nakiis. Sayang.
ko sa ha. Kasugba man siguro ron, bab. Dugay kay magawa sa akong bagyo ba. Kani o, ang bako niya ni kalit. Patay man ni ba? Ati kasan di dyan makuha. Grabe. Yay! Nakakiis na jud. Sa wakas, kakilang haud. Post na ta. Nya may yung kag umay, ha? Kahawd ane. Muni imba nga mage. Kuha pa na usong mage sa email. Muna ning pinakaunang mage. Oh my god, oh my god, oh my god, balsan ko na. Ay, mga tanggala. Paning tipi di ko daan na naman. Lata ko ninyo. Lata ko isang attack. Lata nyo mage. O lata ninyong mage ba? Patay na. Buang na ganiha. Gipatay juga na ba? Yay! Kiis pa more. You're old. Okay. Nabla na. Wala jud. Back up lang, back up. Kabilang gukod sa haud ba? Kaya sila tanggalag haud na ng iduro. Uy! Ugdo na to na. Imba kayo na. Siyang Diyos, ikaw bobo ka! Langit siya, lupa ka lang, tandaan mo yan! Yung mga stand, di mapugnan. Gabi ka, purado nila eh. Ano yun? Alo? Wala dyan napatay. Ako pa'y namatay. Malias akong gistahan eh. Nakakawalang gana maglaro kapag may kasamang gunggong tulad niyan. Ano? Awa dyan ko kalabay glass kill oh. Dali, nagkamali lang ako! Wala ka pa rin kwenta! Gunggong! Kaswerte yun. Swerte ya paminta na marksman sa kuha eh. Wala, di nakakill. Grabe, kakiis ako mga Uy! Uy! Ang bot! Adik lang. Tias sa Lucard of Trip. Uy, Lord na ta. Yay!
Nadugangan akong kill. Buang mo. Alam mo namang isa akong henyo. As dua buot makagwang. Lord na taba, wagid mo'y plano mag-Lord. Giyaga man mo oy. Sabay lang ko ninyo, okay? Mapildi mo. Wala ko. Sabay ta sa Lord. Nakagwang man mo, eh. Napoy may baka ug-ug. Hindi rin na ba? Ay. Tabang. Nalagi. Ako lagi abangan. Ay, ayun eh. Ulatan ako, ulat ako. Ulat ako, ulat ako. Ay. May tawag nga buhat na buhat. Oy, win streak oh. Oh, kahit buhat na buhat, Choy. Sayaw, Choy, sayaw. Sayaw mga choy. Choy, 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 choy. Mga choy, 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 choy. Oh, ayun na yung tanawa. Ay, gabi ka buhat na buhat. Ang